Agay. Agay raprod. Iun. Nauna ipakita grab road. Ika na ko ba ipakita grab road ba? Kita na ganina. Aray, aray. Agay. Pamatay. Aray, aray. Hawid ha kay nakadid. Atol ubos pa rin taron. Aray, aray. Awiday. Hawid kapit si magaan tanan ni. Okay, okay. Ano ni? Salto? Uy, aray, aray. Stop. Stop. Stop day. Nakumpit stop ano? Tuga lagi. Dah. Itu rider. Simplang lagi. Enggak, murah. Karena ako ipakita ang paa. Kuliro. Kagiro na unja. Ay. Pilin ta. Ikuan ko ibali day kitang duha. May nga di man na pwede ibalik. Ani kare maitisuon. Nagapilin. Nabilin. Uy, grandis laju para mo to. Sambayot, uy. Maglakaw na lang tani. Ijawat na kadako gurak. Uy, nga nagamas man tayo. May kabadyanan, ani. Harang igangas na ako. Gani. Video hipog ko. Muna yung mga tao na bilin. Akaw na lang, mangamang na lang.
Baktas. Ato na kayo. Baktas na lang, me. Kaya akong kaubad, oh. Vlog pa mo. Tungas. Baktas. Okay. Woo. Wa katungas dumar ka angi. Ate bayo to, madamang gud to. Ano ba yun? Ito. Ano mo gano'n dito ganina? Hindi ka na pangalan. Naligalis ka na pangalan dito. Kalambor. Ano pa eh? Ah! Hi guys! Morning mga isda para agan. Naak na rin siya. Pa-isda. Daghan ko nung kaya nila dito. Bag-ad daw. Ito gusta. Wano ko kat. Kaya galak ka ba? Tumasin na. Ako. Nakalakaw tayo nga na, day. Gani. Uy, bayo to. Nalibang siguro ka. Uy, ibilin ta. Dira ka bayuta ka. Gahanga ko. Ganda per beri. Ay, naman na. Ganda oh. Patag na dyan. Ngahanghang ko eh. Pang picture ko ng Rosemary. Gabaan. Lama cave. Panggabaan noon. Grano. Stop dai. Red.